karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Wala to mahirap ang bagting. Ayaw, ana. Oh. Katuloy mi bagting, Eric. Ikaw ang gitawag ni Amahan. Ako? Oh, ikaw na ka nang gitawag ni Amahan. Unsa kay yung tuyo na ako, no? Imo na mahibawaan ko musta ka na kangatas siyang kwarto. Sige. Musa ka na ko. Dini lang ka. Sige, mula huson ako sa kong kwarto. Mag-ilis ko. So, Eric. Amahan, ako bang gitawag nimo? Oh, tulog ka bagting ka, dili ba? Oo. Naniguro lang ko, amahan. Paduol dire. Ayaw pagbarog diya. Oo, amahan. Lingkod diya sa kong atubangan. Amahan, may tuyo ka na ako. Dili ko ikaw tawgon kung ako'y tuyo nimo. Sorry, amahan. Kumusta ang pagpangita ni mo kang Wilma? Wala ko siya makiti, amahan. Diin man ka mangita niya. Dito sa kakahuyan, nagbubuwag mi ni Ila sa pagpangita nila. Pero, ang akong daan nga gisubay, misan ko sa pader. Diin mangita si Ila. Sa kakahuyan gyapon. Og dito siya misangkos dapit nga dunay waiting shed bisan way karsada. Ayaw nagpatumba ug balik dito si Ila. Ngano man, amahan? Daghang malang mananap sa maong dapit. Pusa, ayaw na mo pagbalik dito sa kakahuyan. Hain di ka sa Wilma. Pumutara. Mahimo ba, Joel? Ayaw pagbugal-bugal. Ha? Di mo guni bugal-bugal ako agot. Tinuod man sad nga humot ka tungod sa sabon nga imong gigamit. Tood, kumusta man yung pagpangita ni Wilma? Ay, milayas ang tingali toy. Kaya wa may nakakita niya sa kabayan sa ubos. May nahitabo gid ni Wilma. Nakasiguro ko, anak. Ug unsa may kasiguroan nimo nga may nahitabo gini Wilma, ha? Ako lang ang gibati. Oh, kung di na siya mo balik, kita na lang magpares ha. Magsolo na lang ko pangita sa singsing. Hoy! Ila! Amiga na lang ta! Hoy! Tuay, sotoy ay. Paita ni bayhana da. Di ang kutarong hunog tubag. Unsa may hilig ni mong buhaton, Eric? Kuan. Gusto unta ko makatiwas kong eskwela. Pero wa ka magkapadayon. Pobre man mi. Mga bisir unsa na li akong sudlang trabaho sa mall. Gawas sa panginabuhi. Unsay imong gustong kalingawan. Kung wa kay trabaho. Gusto kong magkumpos og kanta. Gusto kong mahimong gitarista sa banda pero nihunong nako. Ganong mihunong ka man.
napasakitan ka sa babae nga imong gimahal. Ha? Gusto ba ko? Di na lang damang giskot sa akong problema, amahan. Pero dili mahimong muhunong ka sa pagpangandoy. Ayaw hununga ang gusto mong buhaton tungod lang sa babae. Imong obligasyon ang imong kaugmahon. Ug dili sa laing tao, Eric. Ug ayaw pagsugot nga dauton sa usa ka babae ang imong gugma sa pagtagik ug awit. Ipadayon ang imong gugma. May regalo ko nimo. Ha? Nakakita ka nang nagsandig sa bungbong. Mao ka na. Mao na ang imong regalo para nako. Mao ka na ang akong regalo nimo. Gitar. Para ako na. Oo, aron mabuhat nimo ang imong gustong buhaton. Imo balang nang tutukan. Salamat. Imo na ka na. Salamat. Makagawas ka na. Salamat, amahan. Unsa marong tingog sa gitara? Diin man ron gikan. Oh. Eric? Ikaw nang nagkaskas ang gitar? Era? Regalo ni amahan ako. Ha? Oy, kaninot ko na ng maong gitar. Murag malon man na. Nahibuong gani ko. Kung anong nahibaw man si amahan nga hilig ko gitar. Gipangutana ka niya kung ano sa imong gusto, no? Oh, ug ako sing sultihan nga ganahan ko magkumpos og kanta. Ug iya din kong gitagan og regalo. Parehas na tang dunay mga regalo. Ako, ang regalo ni amahan ako mong akong cellphone kay mahilig bang kuno ko nga mag-vlog. Mo ba? Kung saan naman mong duha? Dili na ba mo mangita ni Wilma? Mangita mi niya, madam. Mangita mi niya, madam. Pero dili na may mo adto sa kakahuyan. Kaya dili gusto si amahan nga mutaak mi dito. Way laing dapit ka posibleng taguan ni Wilma gawas sa kakahuyan. Dito naman ni madam, pero... madam, mahimo mangutana? Unsa man na ila? Nahibaw ba ka nga may waiting siya ditong dapitas kakahuyan? Wa ko makasuot na dapitas kakahuyan kay mahadlo ko musuot o kakahuyan. Mo ba? Lupi di ka ni ila, madam. Dali na, Eric. Mangita na tagpadayon sa Singsing og ni Wilma. Tabi una nimo, madam. Ito kasing gisulti. Medyo. Ako wa. Dili ko mutuo nga wa siya makasuot sa mong kakahuyan. Nga naman. Nakabantay ko sa sidsid sa iyong sinina. May amorsiko nga namilit sa sidsid sa iyong sinina. Og sa may kakahuyan lang ang daghang amorsiko. Tuod. Lahi sa bigli ni Hukans, madam da. Ay, ato na siya masagdan eh. Tempa, hain naman mga polis. Ako sila nalantawan nga na mauli na. Musurrender na sila sa pagpangita ni Wilma. Mamalik ra og mga polis. Aron pagpadayon sa pagpangita ni Wilma. Pangaon mong tulo. Salamat, madam. Salamat kayo. Madam, kami na ibala din eh. Ako na magsukad ko na magkuha mi sa hinukad. Kuhaan ko ni mo sa trabaho. Siya katawa na, Joel. Sorry madam. Nagkatawa lang ko nga nagunahon na ba sa tahong sip-sip. Dili ko sip-sip, Joel.
Dili ko gusto nga mahago ug maayo si madam. Nga naman gid ka, Joel? Anong init man ka ni Eric? Gusto na mo. Ay, anong pagpunag away, ha? Dili ko mangitag away, madam. Ayaw na mo pagdaghan o sulti. Pangao na mo. Aron mahipos ka ng inyong kinanan. Sige. Soda mo sa kwarto, Ila. Eric, salamat nga wa nimo tagda ang pagpasingit ni Joel nimo. Dili na ako isugal ang akong piso sa 25 centavos. Kana. Maayo kay mao na ang nasod sa imong huna-huna. Sige na. Sud na. Sige. Good night. Good night. Hayag naman di ay. Kalain mas pamati sa akong lawas ay. Mo naman ko kahilatan nun. Oh. Noon sa manang manikin. Naa naman na diya sa bintana. Kinsa man kang nagbalihin na ana. Oh. Kinsa may gitawag ni Amahan? Oh. Kaming tanan ka ha, ang gitawag ni Amahan ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!